pagduma na to, wala na mulabaw pa sa gugmas Ginoo. Take note, kung gugma itong isgutan karon, dapat na nga gugma naka-align sa gugma sa Dios. O kini nga gugma authored by God, gikan gyud sa Ginoo, o ang pinaka-pattern nato sa gugma mao si Jesus. Amen? Amen. Kinsay pattern nato sa gugma mao si Jesus. So wala na laing gugma, gawas lang sa gugma sa Dios. Pinaagi diha sa kinabuhi ni Kristo nga nag-manifest in His kalibutan. Our text found in the 1 John 2 verse 5. But if anyone obeys His word, love for God is truly made complete in Him. This is how we know we are in Him. Si bisan kinsa nga nagatuman sa iyang pulong, ang gugma sa Dios naghimo niyang kumplito. Unsa daw? Ang gugma sa Dios naghimo kanimo kanato nga kumplito. Na-try to imagine kung naa ang Diyos na to kumplito tas gugma. Nindot kaayo nga kita higugmaon. Ang pangutana, nakatunan ba po nimo ang paghigugma? Una, paghigugma sa Dios, paghigugma sa imong isip katao. O sikandari na lang din itong paghigugma sa imong kaya mga patanong magkaayo ni sa mga hindi tawag nila kilig-kilig, ibog-ibog. Okay, kablisan ang tinuod nato ng gugma sa Diyos. Kaya ang gugma, son and daughter more than me, you are not worthy of me. So kung higugmaon nimo karon labaw pa sa Dios, kinsa na or bisan galing butang, ingon si Jesus dili ka tapos gani kanato. And then this is how we know we are in Him. Kanusa nato masabtan nga kita naa sa Dios sa diha nga una nagtuman ta siyang pulong o atong nabati ang kumplitong paghigugma sa Dios ngani kanato. Love for God truly made complete in Him. Makumplito ta sa gugma sa Dios. Jesus is the love of God whose life is pure. Say with me, pure. He was become a perfect gift from heaven as evidence of God's perfect love. We need to know what really love is. Si Jesus ang gugma sa Diyos na Amahan. Si Jesus hingpit og walay mistake, walay sala. He is perfect. As a human being, He is perfect because He became as a sacrificial offering. He is a perfect gift coming from heaven. Si Jesus ang perfect demonstration of God's love. Amen? Kinsa si Jesus? Ang perpekto nga demonstrasyon sa gugma sa Dios. The same way kanato, ang imong kinabuhi karon dapat magdemonstrar sa tinuod nga paghigugma usab in response sa gugma sa Ginoo. Pangutana, giunsa nimo si Lord pag higugma karon? Giunsa nimo pagpakita? Giunsa nimo pag-demonstrate? Giunsa nimo sa pagpangalagad? The goal of True Love Way is that our young generation must have to learn how to honor God with our bodies, to preserve in sexual relationship before marriage, and also how to choose the right person in courtship or relationship with. Unsa daw ang atong gitinguha sa atong tinuod nga paghulat sa gugma, mga kabatanunan.
nga ang atong mga kabatanunan karon magkat-on sa pagpasidungog sa Dios diya sa ilang mga lawas. Say with me, mga lawas. Our bodies. For what? To be preserved in sexual relationship before marriage. Mao ni ang pinaka-usa sa reason nganong naata ni nga seminar sa True Love Way. Kay sila pa daghang na biktima sa gugmang wa kahuwat. Ignay mo abay, inaigsoon. Salamat sa Dios na makahulat yung tagtuwa. Amen. Now, hinumdumi na ikaw karon batan-on na Kristohanon. The word Christian means you have put on Christ. The evidence of Christ Himself being displayed through you, it must be displayed in a good character. Amen? As well as good attitude. The life should become a Christ likeness. See with me, Christ likeness. Now, ang goal na to, mga batanon, magkat-on sa pagpasidungog sa Ginoo. I don't care kung unsay mong kinabuhi before ka na mong Kristohanon. Kitang tanan, maot ang atong kinabuhi before ta nakailang ni Kristo. Are you with me? Natay mga kapakyasan, kakulangon. Natay maot nga kinabuhi. Pasalamat as Ginoo nga nakadungog ta sa Ebanghelyo. Pasalamat as Ginoo nga nagigamit nga nato. Tungod kay mauna ang chance sa Ginoo for you to be saved. For you to become God's child. Amen. To be a children of the living God. Ang kaaway makaigsunan hinumduman nato, wala sa laing goal sa mga Kristohanon is to destroy our lives, to destroy our relationship with God, to destroy our faith, to destroy our heart's desire, nga mahimutang discourage sa kinabuhi, mahimutang depressed sa kinabuhi. Praise the Lord. Na mga batanon dapat magkat-on sa pagpili sa insaktong tao. Musutag sa dili ang mga batanon, normally naagitay pagbati nga maibog, hantod nga mo engage tag relationship. But it must always start in a right decision, right choice. Na ay usa ka, nakita na ako ginakadlawon na video. Ingon ang vlogger, you marry a wrong person, your daily life, it seems like the day of a Halloween day. Are you with me? But if you marry a right person, your daily life would become like a Christmas day. Wow! Asa man ka, Halloween day or Christmas day? Atong palagpakan si Jesus kay anak Kristohanon makapili yun ng saktong tao. Amen? Sakto nga para imo yun. Wala lang tayo ilugay. Amen. Daliyon na ko. Now, the comparison between God's love and worldly love. Now, morally ang atong tagaan karong emphasis karon. The comparison between God's love and worldly love. See with me, worldly love. Kita, doon na tayo dagang idea unsa ang gitawag kalibutanon nga dogma. Now, but first, let's focus about God's love. Say with me, God's love. Or an unconditional love. This is the love of the Father. Every young people or young generation should learn how to manage. See with me, manage. How to manage her feelings or his feelings, especially in getting relationship with someone. Hallelujah! Magkat-unta sa pag-manage sa atong
Pagbati, kinsa pa din nga, wa gid sukad na ibog. Pataas ka mo, takura. Mga elementary karon, hingibog na kaayo. Hallelujah. Now, mga kabatanunan mo, sugotag sa dili, naani nga kondisyon nato. Amen. Naagit nga kondisyon nga maibog ikag butang. Maibog gali ka og mga sa imong kaigan. Maibog ikag sakinan, maibog gali kag balay. Pero ang pinaka-danger nga kaibog ka ng maibog kag tao.